pa, mulai na sobra. Stig. Next. Next. Ang background. Ispan. Kispan. Asa gikuha. Are. Yan, ay pariti bang hatag. Gaw sa ihatag, ihatod pa gyud. Hatag ini. Kaya gid na ko. Ihatod pa gyud. Kulang lang lugar mo tabang mo sila bugsok ani. Ay, gusto na ko katong makaibot kung sundang ba. Ah. Dire. Sapa. Oh, Sure gayaan. na po dagway na. Diyan. Maghawa na po ka ng sangaron. Kay dagan pagani unta kay gusto ko daan gud. Okay, makaibot na dagway kung sundang gani. Dili na. Dili lagi na sis bilang ginawa ko. Let's see, gusto ko mag-ibot kung sundang. Hindi ka. Na. Ay, ito kaya kung sundang do. Gismeril ko na. Then sa to, yung niya samid. Libre bag yun. Libre pag bayad. Okay. Ano eh? Bita tarong po da kaya ito yung ulit itong sundang. Wa gid ti ka nakuha atong pag ana nimo pag kardo nimo. Balikan sa nako. Okay na. Okay na. Dario po, napaisa Dario. Tro. Oh, na ba ito? Leche. Diha. Oh, diha. Ah, Nanapay pinatindog-tindog. Okay? Diyon. Kisa may maghawan. Ikaw payawan. Ako nang payawan. Asa akong sundang? Uy, lisod po no, tagsa po nagay tag sundang. Nagala na plum. Ay inda. Hindi, may bulong na. Are. Ay, gi-ismeril good mo na mo ah. Kurat kayo mga background. Nagmahamag pa motor kawayan, mamasol dayon. Tuba dayon, ay pag ibutang da sa nai. Tao. Nag-ismeril ka dayo. No? Parang mapin imong kumangko niya. Wanas na to kay. Wane kay di na dapat tagaan sunod. Bandang tito. O rin biglas ako kay magpasa na ko. Pasal po ka. Dito na po ka. Parang dito po sigan. Okay. Isa. Duha. Manginom sa gurtag tubig no? Eh dalom na ko ingkon. Duha. Manginom sa tubig dito. Sapa. Okay. Okay. Okay na. Okay. Kapod ka ni. Okay. Nagkugi ang mga kuyamot o kabos. Normal na siya. Okay. Ay gibunda kay mabunog. Pagbutang di gid. Oh, dago ba kay mo ginala ipog kaulaw. Ipog kaulaw.